Praise the Lord. Roma 3:10. Kung namoy mga Biblia igsoon, umani ko ninyo aron nga dili ta malimpungan. Praise the Lord. Dili sa sugilan-sugilanon lang igsoon, kundili sa mga pulong igsoon nga magahatag kanunay kanato og giya, magatudlo kanato. Ingon direksyon sa Roma 3:10, ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. Amen? Nganong naay pulong sa Dios, kay walay taong matarong, wala bisan usa. Kitang tanan igsoon nakasala ug nakapsan sa imaya sa Dios. Di igsoon sa Ecclesiastes 7 igsoon 20 igsoon, nagaingon direksyon sa 20. Praise the Lord. Sapagkat tinuod walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo ug wala makasala. Amen? Kaya ang tao igsoon nakasala sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Mao ni hinungdan igsoon nga atong asusihon, sutaon nato igsoon nga sa atong pagkinabuhi, ingon nga dunay gilang nga Dios. Naabata sa matuod ug tinuod nga mga pagtudlo aron atong masabtan, masayran igsoon. Hallelujah! Nga niining kinabuhiya. Praise the Lord! Nga ang atong paghago, dili unta mulabayng kawang igsoon atubangan sa Ginoo. Kay nga naman igsoon, hallelujah! Kung ang tao igsoon magpabilin sa sala, adunay bayad niini, mao ang kamatayon. Praise the Lord! Ang tao igsoon, hallelujah, nahimugso, ingon nga adunay kinabuhi, mubiya nining kalibutan na igsoon, praise the Lord, nga mawala na ang kinabuhi. Apan salamat sa Ginoo igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo igsoon nga gitudloan ta, gihatagan ta og pagpasidaan gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Diya igsoon sa Santiago igsoon 1:15 igsoon. Hallelujah. Nagaingon diri igsoon sa 15. Aron atong masabtan, sundi ko ninyo igsoon aron madili matinumutumo ang mga pagtudlo. Dili ingon niya sugilanon, dili ingon niya switik nga mga pagtudlo, kundi sumala sa Biblia karon igsoon nga naa kanimo, sundi ako igsoon aron atong masabtan ug atong mahika igsoon ang atong kaluwasan. Kay ingon pa igsoon ni Brother Chuliboy, abli pa ang kaluwasan alang kanato karon igsoon. Ingon diri igsoon sa 15. O ang pagpangibog sa pagmagapanangkob na magahimugso og sala, og ang sala inig kagulang na magaanak og kamatayon. Amen? Buot pasabot, ang sala igsuon mura siya og babae nga maburos. Amen? Og kahimugso niini, hallelujah, praise the Lord, mahimo igsuon nga kamatayon sa tao. Apan salamat sa Ginoo igsoon. Unsay giingon niya igsoon sa Roma 5:12 igsoon? Roma 5:12. Praise the Lord. Ingon siya diri, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Og nga tungod niini ang kamatayon ni kuyanap ngadto sa tanang tawo, sanglit ang tanang tawo nagkasalaman. Amen? Hallelujah. Buot pasabot igsuon nga sa atong kinabuhi nganong musangkuta sa kamatayon tungod sa sala. Apan salamat sa Ginoo kung kita naa kang Kristo, ang kamatayon mao kini ang atong kadaugan. Amen? Unang salamat sa atong buhay nga Dios nga gitudluan ta. Unsay giingon igsoon diha sa Roma 6:23? Sundi ko ninyo igsoon aron atong masabtan ug masayran nga ang tinuod nga pulong sa Dios na diha igsoon mabasa sa Biblia. Praise the Lord. Kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen? Nganong naaman kaniya igsoon ang walay bayad nga gasa tungod kay ang alan igsoon mao'y kapasayloan sa atong mga sala. Praise God. Tignot igsoon sa gikaingon na sa atong mga kaigsuonan nga nahimong madaugon. Praise the Lord. Nahimong madaugon igsoon
diha igsoon sa pagkuha igsoon sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, kay ingon ang atong buhi nga Dios. Diha igsoon sa 1:14-16, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa mahan, gawas kung pinaagi kanako. Nining tagna igsoon, nagashare ko kaninyo igsoon sa pamaagi o katuyuan kabubuton sa Dios nga walay balaglag, wala bisan usa, ang tanan makakabot sa kaibalo nga naa sa atong buhi nga Dios nga mao ang kamatuoran. Ug ang kamatuoran igsoon magahatag kanato og kagawasan. Manong salamat igsoon sa tanang kahigayunan nga iyang gitugot kanato. Dili pinaagi sa reliyon maluwas kita, apan pinaagi igsoon niini matudluan ta asa ang dalan padulong igsoon sa ginarian sa Dios. Dili pinaagi sa atong mga binuhatan. Amen. Hallelujah. Kay usahay mo kumpiyansa ta igsoon nga basta wala ko'y gidaog-daog, wala ko'y gitamay, wala ko'y gilimbungan. Praise God. Ingon igsoon ang Biblia igsoon diya sa Episo 2:8-9 igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Episo 2:8 ug 9 igsoon nagingon siya dire. Praise the Lord. Tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Amen. Kini nga ato karong gitamasa nga grasya ug panalangin gikan sa Dios. Hallelujah, dili ni sa atong binuhatan kundi gikan sa kaluoy, gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Ingon diri igsoon. Hallelujah, sa Isaias igsoon. Isaias 64 igsoon. Hallelujah. 6 nagingon diri, kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa ka mahugaw ug ang tanan nga namo nga pagkamatarong ingon nga usa ka sapot nga mahugaw ug kining tanan mga laya ingon ining tanan ingon nga mga laya ingon nga usa ka dahon ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nga mga palid kanamo. Buot pasabot igsoon ang pagkamatarong nga giskutan sa atong buhi nga Dios dili sa atong pagkamatarong. Kaya ang atong pagkamatarong igsoon trapuhan ra atubangan sa Ginoo. Munang salamat sa atong buhi nga Dios nga gitudluan ta nining matahom igsoon sa kapunon nga pinaagi igsoon. Hallelujah, sa grasya ug kaluoy sa Dios mga luwas ta igsoon. Hallelujah, praise God. Dili pinaagi sa atong kaugalingon pagkamatarong. Amen. Muna giingon igsoon diya sa Tito igsoon 3:5 igsoon. Hallelujah, praise the Lord. Tito igsoon aron natong masabtan ug masayran igsoon. Hallelujah, nga dili diay sa atong pagkamatarong. Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga gihimo nato sa atong pagkamatarong, kundi dili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas, sa pagtao, pag-usap ug sa pagbago diha sa Espiritu Santo. Amen. Kita iso nangaluwas dili pinaagi sa atong kaugalingon pagkamatarong. Amen. Kundi hatag sa Dios. Hallelujah, diha ingon niya kita mga binago sa Dios, mapasalamatan ug madaig nato ang Dios tungod kay adunay Dios nga magabago sa tao nga bisan unsa ka pula igsoon sa imong sala, bisan unsa ka itom daw dagtom. Amen. Praise the Lord. Kung kita makighusay, mabalik ta sa Ginoo, pabutiyon sa Ginoo daw sama sa niebe. Amen. Praise the Lord. Dili pinaagi sa atong salapi. Amen. Kay nagingon ang Dios, unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, kung kini kapildihan sa iyang kalag. Amen. Buot pasabot dili pinaagi sa salapi, maluwas nato ang atong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Aduna di ay bugtong pamaagi igsoon. Ang bugtong pamaagi mao ang pagtuo kang Hesus Kristo nga siya ang Dios ug panluluwas alang kanatong tanan. Amen. Dili paigong nga nakailata sa Dios. Amen. Kundili
ato kining buhaton, tumanon, sumala sa mga pulong nga nasulat niya sa Biblia, sumala sa kabubuton sa Dios. So ginlan ko ka mo igsoon. Hallelujah, praise the Lord. Dili tanan taga-agusan nakaila sa atong gobernador. Amen. Dili tanan taga-agusan kaila sa atong gobernador igsoon. Hallelujah. Kung ang tanan taga-agusanon nakaila sa gobernador, ang pangutana ko ng gobernador, mao'y pangutanon kung nakaila ba siya sa tanang mga taga-agusanon. Amen? Buot pasabot na ay proper iksoon nga mailanta, mabalanta kinsa kita. Amen? Di atubangan sa Ginoo. Ingon diri iksoon. Hallelujah. Ang pamahagi nga gibuhat sa tupoy nga Dios, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, alang ka nato. Nga ang tanan nga mga liya diya sa iyang ngalan, makakaplag ug kinabuhing dayon. Unsa igsoon nga pamahagi diya sa pagtuo, pinaagi sa pagila. Amen? Nga si Jesus Christ mao ang Dios. Hallelujah, nga amahan. Siya ang amahan, siya ang anak, ug siya ang espiritu igsoon. Nga magatudlo, magapamatuod ka nato, nga ang tao nga nagabuhat og dautan, o ang tao nga nagkinabuhi diya sa pagkadautan, mahiadton niya sa linaw nga kalayo. Apan kadtong tawo igsoon nga naghatag og gigayon, haleluya, diya sa tumboy nga Dios, haleluya, naglakaw diya sa pagkabatarong, mahiadton niya sa ginharian sa atong Ginoo. Praise the Lord. Kano sa igsoon moabot ang pagtuo, pinaagi sa pagwali, mag-aabot ang pagtuo. Amen? Wala tala sayon. Ang uban igsoon mo ilara og Ginoo panahon sa birthday. Mo inalog Ginoo panahon sa kasal. Mo ilara Ginoo panahon sa bunyag. Mo ilara Ginoo sa diya igsoon. Hallelujah, praise the Lord. Nga naanay balatian. Apan salamat sa Ginoo kay gusto sa Ginoo igsoon nga mailhan nato siya pinaagi sa iyang pagkasiya igsoon. Ug mailhan nato siya igsoon ingon nga atong personal nga manluluwas igsoon. Hallelujah. Dili na diya igsoon sa praise the Lord mga pulong igsoon niya itong madunggan, kundili diha po sa mga pulong igsoon niya itong mabasa diha sa Biblia. Praise the Lord. Ingon diri igsoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang Roma 10 igsoon, 17 igsoon, praise the Lord, pinaagi sa pagtuo, praise the Lord. Ingon diri sa 17, busa ang pagtuo mag-aabot gikan sa madungog, ug ang madungog mag-aabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Muna igsoon ining takla sa kapunon, nagawali o nagatudlo kami igsoon pinaagi kang Kristo. Amen? Praise the Lord. Ingon ang atong buhay nga Dios diya sa Marcos igsoon, Mateo, praise the Lord, Mateo 16 igsoon, 16, 18, 19. Ingon atong buhay nga Dios, hallelujah, diya igsoon sa iyang alagad. Ug sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Ug gatagan ko ikaw, Yahweh, sa ginarihan sa langit, ug bisan unsay imong pagabuguson dinhi sa yuta dito sa langit, pagailon kini nga binugkos, ug bisan unsay imong pagaluwagan dinhi sa yuta dito sa langit, pagailon kini nga linuwagan. Ining takla igsoon ang atong buhay nga Dios nagkuha og 12 ka mga apostoles. Amen? Nagtudlo siya, hallelujah, nga giingnan niya igsoon si Apostol Pedro, kanimo Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia. Amen? Hallelujah. Nga bisan ang kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Ingon siya igsoon sa diya igsoon nga gitudloan niya ang iyang mga apostoles, giwalian niya igsoon. Ingon siya igsoon sa Mateo, hallelujah, 28:19 hangtod sa 20 igsoon. Busa panglakaw kamo, o gimuha ninyong mga tinunan ang tanan kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugok kaninyo, ug tanawa kay ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapalahunan. Duha kong tulo igsoon nga magakatigong sa iyang pangalan
taliwala. Mateo 18:20 igsoon. Hallelujah. Duha kung tutulo. Amen. Niya Dios sa atong taliwala karon ang imong paghatag ug higayon, ang pagpatalinog nimo diha sa atong buhi nga Dios. Sugin lang ko ikaw igsoon, ang pagtuog ang kaluwasan magaabot kanimo ug sa imong tibuok panimalay. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon siya direksyon, bautismo ay sila sa ngalan. Amen. Singular ang ingon igsoon, ngalan. Dili plural igsoon, dili mga ngalan. Amen. Buot pasabot sa ngalan. Praise the Lord. Samahan. Ama nigsoon nga nagbuhat sa langit ug sa yuta uban ang tawo niya na. Ang ngalan niya na mao'y pambautismo. Amen. Ngalan sa anak nga nagula sa iyang dugo ug nagunay sa pagtudlo sa iyang mga pulong. Amen. Sa ngalan sa anak bautismohan igsoon. Sa ngalan sa Espiritu nga kiguban ka nato karon. Mao'y mo comfort ka na to. Amen? Mao'y mo hatag sa atong taliwala karon igsoon. Hallelujah. Mao na pangalan igsoon nga pambautismo, ang ngalan sa Mahal, ngalan sa Anak, ug ngalan sa Espiritu Santo. Amen? O sa ingon igsoon nga magatudlo kanila, tudluan igsoon sa pagtuman sa tanan nga atong gisugo kaninyo. Dios ang nagsugo, apostoles ang gisugo. Amen? Apostoles ang nagtuman sa sugo sa Dios. Amen. Sa gikaingon na igsoon ang Mateo 28:19, Great Commission, pinakadakong sugo sa atong Ginoo. O kini wala gisumay-sumay sa mga apostoles. Amen. Hallelujah. Kundili ilang gituman igsoon ang pangalan. Unsay giingon igsoon Mateo 1:21 igsoon. Hallelujah. Tiknut igsoon aron atong masabtan, malanggikit nato igsoon ang pulong sa Dios. Nining takna igsoon, hallelujah, sa kahaponon aron mahimong mailablian igsoon ang atong salabutan. Unsay giingon igsoon sa 21, og ikaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganak Hesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Amen. Buot pasabot igsoon, ang pangalan diay sa Amahan, ang pangalan diay sa Anak, ang pangalan diay sa Espiritu, mao si Jesus. Amen. Ug wala kay mabasa sa Biblia igsoon nga adunay usa ka apostoles nga nagbautismo sa Mateo 28:19. Amen. Wala kay mabasa diay igsoon nga nagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Buot pasabot igsoon, nasabtan nila ang sugo sa Ginoo. Kung kinsay ngalan sa Amahan, kinsay ngalan sa Anak, o kinsay ngalan sa Espiritu. Amen. Kanang tulo ka pagpadayag sa usa lamang ka Dios nga mao si Jesus Christ. Amen. Ingon siya, naunsa ka man? Pilipi, ang nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Kaya nga Amahan niya sa sulod nako. Unsa gani ang Amahan igsoon? Ang Dios Espiritu, walay unod ug walay bukog, wala pay tawo nga nakakita sa Dios. Ang Dios dili mamatay. Amen. Kaya ang Dios Espiritu ug ang tanan nagasimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. Amen. Kada nagasimba diha sa Amahan. Amen. Buot pasabot igsoon, kinahanglan nato masabtan. Mahal ay kay kining kalibutan na igsoon, gilatid na sa atong buhi nga Dios nga manungha ang mga mini nga magtutudlo. Amen. Magapahisalaak sa dagat. Apan kining takna igsoon, niay Dios nga magatudlo kanato sa igo gangayan natong pagabuhaton nga bisan unsa nato pagkadautan, unsa nato pagkangilan ug kinaiya, wala tay mga batasan. Apan nining takna igsoon tudluan ta diha sa pulong sa Ginoo. Kay kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Sayang igsoon ang imong sigig simba. Sayang igsoon ang sige nimong tawag og Dios. Amen. Dili lang di ka mailhan, dili di ka makitan. Apan salamat sa Ginoo igsoon. Nining takna sa kapunon. Hallelujah. Sa apostolikanong pagtudlo nga gipadayon igsoon sinalom igsoon sa United Pentecostal. Hallelujah.
ang mga pagtudlo igsoon nga kinahanglan ta mabautismuhan sa pangalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kaya ang pangalan igsoon mao'y pinakadakong kaymuhan sa atong kinabuhi. Mubago igsoon kung kita igsoon mga anak nga walay batasan, tudluan ta mga anak, tumawod kamo sa inyong mga ginikanan. Amen. Kung kita ba na igsoon nga walay pagtawad sa atong asawa, walay respeto sa atong asawa, tudluan ta sa pulong sa Ginoo. Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa ug ayaw sila panghimuti. Amen. Kulang mga asawa, walay pagtawad sa bana, walay mga respeto sa bana. Ang Diyos magatudlo kamo mga asawa, magpailalom kamo. Hallelujah. Diha sa inyong bana nga masinong kanon. Hallelujah. Kaya ang ulo igsoon sa bana mao ang Dios, ug ang ulo sa asawa mao ang iyang bana, ug ang ulo sa mga anak mao ang iyang mga ginikanan. Busa wala igsoon mahimong alaot kung kita magpatudlo ug sa diha sa pagtudlo magkinabuhi tanini. Hallelujah. Magpalahita igsoon kay nganuman aron ang atong kinabuhi mo taas. Kung maingon ang atong mga ginikanan anak, ayaw lakaw, ayaw ato dito, maminaw tayo igsoon, mutaas ang atong kinabuhi. Kay wala ta na sayo ditong nabitan na din nagpaabot ka nato dito igsoon nga tradisya. Munang salamat sa Ginoo, gitudluan ta nga ang bautismo igsoon. Hallelujah! Nga kinahanglan nato masabtan ang gibuhat igsoon sa mga apostoles. Kaya ang gibuhat sa apostoles mao ang sugo sa Ginoo. Sa diha igsoon nga niabot na igsoon ang Diog Pentecost sa adlaw sa Pentecostes, adlaw sa mga katawhan sa Dios. Niabot ang saad sa Ginoo nga pabilin una kamo sa syudad, hantod masuluban kamo sa gahom sa Espiritu Santo. Og niada igsoon niabot ang Espiritu sa atong Dios ug ang mga balaan na nagpanulti sumala sa ipasulti sa atong buhi nga Dios. Amen. Og si Pedro igsoon nga gitagaan og Yahweh sa atong Ginoo ni barog kaliwala sa mga katawan og ningon. Wala ba kamo masayon nga kadtong inyong gilansang sa cross mao kadto ang Dios ang Kristo? Og sa ilang pagkaduog igsoon gisakitan sila sa ilang kasing-kasing og nangutana sila, mga senyor, unsay among pagabuhaton? Og niingon igsoon si Pedro, pag ginulsol ka mo, mga kaigsunan, ug magpabautismo ka mo, ang matagusa ka ninyo sa ngalan ni Isong Kristo, ug tungod ug alam sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa na Espiritu Santo. Amen? Niningtag na igsoon, kay nga naman, sa diha nga nagsugo ang atong buhi nga Dios, nga panglakaw kamo, giwali ninyo ang may balita sa tibok kabanayan kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan. Nga ang mutuhog magpabautismo, maluwas, apan ang dili mutuhog, pagahugman sa silot. Kaya ang bautismo igsoon, suginlan ko kamo, dili kini paglugod sa buling, kundi paghatag kini, ug maayong kaisipan. Amen? Nga atong masayran, masabtan, nga ang atong kinabuhi niya igsoon nining kalibutan na adunay kinutuban. Ang tao gibutan nga mamatay sa makausa pagkauman ini hukom igsoon. Ug diha sa hukmanan igsoon, dalhon nato ang atong binuhatan, maayo ug dautan. Amen? Gibutan nga mamatay sa makausa pagkauman ini hukom. Ang damang imong kaugalingon igsoon. Hallelujah. Sa diha igsoon nga musangko ka sa kamatayon. Kay nagingon ang Dios, walay makaadto sa man gawas sa nagbuhat sa iyang kabubuton. Unsay gingon igsoon, Mateo 7:21, dili ang tanan nga nagtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundi sila labang nga nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Salamat sa Ginoo igsoon. Niningtag na sa kapunon, hallelujah, walay laing pamaagi igsoon nga gihatag ka nato nga maluwas kita sa pangalan lang ni Ginoong Hesus. Amen? Hallelujah. Buwat 4, 12 igsoon. Hallelujah. Nagaingon din igsoon sa 12. Praise God. Ug walay kaluwasan, pinahagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay lain bisan pang lain nga
ngalan nga sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini mamaluwas kita sa pangalan lang ni Ginoong Hesus. Munang salamat igsuon sa talang kagayunan nining dapita sa tanan igsuon nigdulungog nga nakadungog igsuon sa mensahe gikan sa atong Ginoo. Pagkanindot igsuon ug kita igsuon mutuo ug mudawat sa iyang ngalan kay mahimutang mga anak sa Dios. Amen? Kung mga anak sa Dios igsuon, mga manununod ta sa tanan saad sa Ginoo. Kay kung asa gani siya, ato usab kita. Amen? Hallelujah! Pinakalindot igsuon. Hallelujah! Sa gikaingon na sa atong buhi nga Dios. Juan 1:12 igsuon. Hallelujah! Praise the Lord! Ingon sa 12, apan sa tanang midawat kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Unsa gani atong dawaton igsuon? Dawaton nato si Jesus Christ diya sa bautismo sa tubig sa iyang ngalan sa kapasayloan sa atong mga sala. Amen? Hallelujah! Ang sa atong dawaton igsuon. Praise the Lord! Hallelujah! Mudawat ta igsoon sa balaang espiritu nga mao'y muhatag ka nato. Hallelujah, sa kasiguraduhan sa pagpamatuod nga matuod siya nga Dios. Hallelujah, nga atong gitunguhan. Amen. Praise the Lord. Ang pagkanindot igsoon kung sa diha nga mutuod ta, mudawat ta sa iyang ngalan. Hallelujah. Masulat ang atong ngalan diha sa talaan sa langit. Amen. Malipay manggaling ta igsoon maapil ang atong ngalan sa rilisan sa purpose. Unsa pa ka igsoon, dili ta malipay kung ang atong ngalan maapil diya sa mga luwasunon. Amen. Amen. Malipay mangganita, dili mangganita magpabalhin magpailog og pila, balhin og igsoon kay gusto nato panalanginan ta. Unsa pa igsoon ang panalangin gikan sa atong Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Unsay giingon igsoon? Hebrewanon. Hallelujah. Hebrewanon 12:23 igsoon. Hallelujah. Unsay giingon igsoon? Og sa katilingban sa mga panganay kinsang mga ngalan na isulat sa talaan dito sa langit. Og sa usa ka maghuhukom nga mao ang Dios sa tanan. Og ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nahimong higpit. Amen. Kanu sa tama imong higpit atubangan sa Ginoo sa diha nga mutuo ta mudawat ta sa iyang ngalan. Amen. Amen. Kinsay makatuoy sa kadlaw, Brother Jolie Buyong Sigan, mutis timuni sa kadaugan sa kinabuhi nga tinuod ang Dios nga iyang nailan. Amen. Hallelujah! Maunay sa kabutang ison nga mamahingpit ta, mamatarong ta, atubangan sa Dios, labaw sa tanan, sa iyang mga katawhan, bisan panining dapita sa barangay Racaridad. Dili ka mahimong paglungon, dili ka mahimong salawayon. Hallelujah! Naa ka sa paglakaw nga hingpit atubangan sa Ginoo. Kaya ang pagkahadlok sa Dios mao'y sinugdanan sa kaalam. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo igsoon. Kay ni Ana igsoon, hallelujah, kung ang imong ngalan, praise the Lord, nabutang sa talaan diha sa basahon sa kinabuhi. Usay giingon igsoon, hallelujah, Lucas igsoon, 10:20 igsoon, hallelujah, usay giingon, ngani ayaw ninyo ikalipay nga ang mga espiritu nagpailalom nga masinugdanon kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo o kalipay ninyo nga ang inyong mga ngalan na isulat diha sa langit. Amen? Buot pasabot ang atong ngalan dili lang din sa barangay Racaridad nakasulat kundi dito po igsoon sa talaan, hallelujah, sa kinharian sa Dios. Hallelujah! Kay moabot igsoon ang hukom. Ug diha sa hukom walay pinalapi. Amen? Hukman kitang tanan sumala sa atong binuhatan, maayo ug dautan. Unsay giingon igsoon? Praise the Lord. Hallelujah! Diha igsoon sa pinadayag. 20 igsoon. Sugod ta igsoon sa 12 hangtod sa 15. Nagingon diha igsoon sa 12. Og nakita ko ang mga patay, mga dagkog, mga gagmay nga nagtindo
og nga ang mga patay gipanaghukman pinasikat sa nisulat dinha sa mga pasahon pinasikat sa ilang mga binuhatan. Praise the Lord. Og sa 13 nagingon og ang mga dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini og ang kamatayon ug ang Hades gitugyan sa mga patay nga diha kanila og ang tanan pinaghukman pinasikat sa ilang mga binuhatan. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Amen. Sa 15 sunagingon ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya ikatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Tikno-tiksoon. Hallelujah. Kuya og makalinisan nangalagad ta pero wala di ay nasulat ang atong ngalan dito sa talaan sa langit. Amen. Kuya og makalinisan pagabot sa hukom ug dili makaplagan ang atong ngalan nga naisulat diha sa basahon sa kinabuhi. Na di ay brad dili na mabasa kundi ni gani sa barangay. Amen. Magpapadlong ka pwede kuhaw ng imong ngalan. Irisa ng ngalan na padlungon man na. Amen. Irisa ng ngalan dili man na ako. Irisa ng ngalan ayaw na ibutang diha sa ngalan sa purpose kay wala na na padlungon na. Unsa ba ka dito sa talaan ikson sa langit kumuingon ang Dios? Irisa na papaana. Amen. Unsa giingon ikson? Hallelujah diha ikson sa Salmo. Praise the Lord. Salmo ikson 69. Praise the Lord. Hallelujah. Kuya og makalilisang ikson. Hallelujah kun ang Dios na mismo. Praise the Lord ang mukuman sa iyang mga katawhan. Ingon nila ikson sa 28. Ipapapas sila gikan sa pasahon sa kinabuhi. Og sila dili na ipasulat lakip sa mga matarong. Woo! Makalilisang ikson nga nagkinabuhi mo tatang matarong. Amen? Kung kuhaon ang atong pangalan diha niya ng talaan ikson, imbis kay apelta nga marilisan sa purpose, dili na. Kay giiris ang atong pangalan. Unsa na lang kung diha sa langit ikson, ang atong ngalan dili makaplagan. Unsa gingon? Ikatambog kadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ikaduhang kamatayon. Munang salamat ikson sa tumbuing ni Dios. Ang Dios nagadasig sa matag usa kanato igdulungog karon nga ang mutog magpabautismo maluwas apan ang dili mo to pagahugman sa silot. Tikno-tiksoon ang bautismo nga atong pagadawaton, ang bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesus alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Kung wala pa ta na bautismo ikson sa pangalan ni Jesus Christ, pamalandong ikson. Kaya ang kinabuhi ikson, hallelujah, wapay siguro. Pero ang kamatayon, sigurado na. Amen? Salamat sa atong buhi nga Dios. Nga sa kanuna ikson, nagahatag kanunay ka nato. Sa iyang kaugalingon, kabubuton, sa pagpasiguli ikson. Hallelujah, diha ikson sa iyang taliwala. Kay kung ang tao ikson, hallelujah, naanak ang Kristo, bago nang binuhat. Amen? Kaniadto padlungon karon dili na. Amen. Kaniadto ikson palahubog karon dili na. Amen. Kung kaniadto ikson babayro karon dili na. Maunay mga pinanggo sa atong Ginoo. Mga anak nga kadto walay respeto sa kinahanglan karon matinahuro na. Ingon ana ikson kun ang tao naanak kang Kristo bago nang binuhat. Ug ang tanan nga naanak kang Kristo nagalakaw na diha sa kahayag, wala na diha sa kangitngit, nilandong sa kangitngit ikson, dili na makaplagan diha ni anak. Salamat sa kagayunan ikson nga gikatugot sa Ginoo. Hallelujah nga sa kanuna ikson nagaingon ang pulong sa Ginoo ikson. Hallelujah, praise the Lord. Diha ikson sa Hebrehanon ikson, Hebrehanon 3:15. Ingon siya direksyon sa 15. Samtang nagaingon pa karong adlaw, inikadungog ninyo sa iyang tingog. Ayaw ninyo pagahiya ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni atong pagpagahi, pagsupil nila batok kanako. Inikadungog nato igsuon sa iyang tingog.
Hallelujah. Dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Amen? Usay giingon igsoon niya sa Juan 9 igsoon. Hallelujah. 9:4 igsoon. Nagaingon din igsoon, samtang adlawan pa kinahanglan magabuhat kita sa mga buluhaton niya nga mao ang nagpadala kanako. Maingon niya ang kagabion nga sa maong panahon wala na tao makahimo sa pagtrabaho. Trabaho igsoon ang imong kaluwasan samtang adlawan pa. Hallelujah. Panglimpasugi ang imong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok ug pangurog. Kay wala ta na sayon igsoon. Hallelujah. Ang kawatan moabot sa wala damha. Ang kawaton niya igsoon ang atong kinabuhi. Mao kini ang trabaho igsoon sa yawa. Ang pagpangawat, ang pagpatay ug ang paglaglag. Apan salamat sa Ginoo, gipadala niya ang iyang bugtong anak. Hallelujah. Aron niya ang tanan nga mosalig kaniya. Ang tanan mangaliya sa iyang ngalan, makakaplag og kinabuhing dayon. Dalay ko ng Dios igsoon ining matahong sa kapunon. Salamat sa tanang higayon, naaman kamo igsoon sa inyong mga balay. Salamat sa Ginoo sa inyong higayon nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Pinaagi igsoon sa imong paghatag og higayon, pagpatalingog nimo sa atong buhi nga Dios. Maluwas mo ang imong kaugalingon uban ang imong tibuok panimalay. Salamat sa Ginoo igsoon sa tanang kagayunan no. Praise the Lord, ninitak na sa kapunon ang United Pentecostal igsoon na anatay buluhaton din sa Lakaridad. Hallelujah sa panimalay igsoon. Hallelujah sa balay ni Brother Jolie Boy Osigan. Hallelujah na atay panagtigom di igsoon adlawng Domingo, adlawng Sabado igsoon sa atong cottage. Na atay prayer and fasting igsoon, na atay prayer meeting igsoon, na atay undernight igsoon, tanan buluhaton nga iya nga mahimaya ang Dios takos ug angayan nato ibalik diya kaniya. Musa igsoon, welcome mo tanan igsoon kay atong tanan. Hallelujah nga gusto igsoon makaambit sa kaluwasan, kasiguraduhan sa kinabuhi. Hallelujah. Ayaw ka mo pagpataka igsoon sa pagpangita sa kamaturan. Kaya kamaturan igsoon muhatag ka natong kagawasan. Dalay ko ng Dios walay katapusan. Salamat sa kanunay sa tanang kagayunan katugot sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Niningtak na sa kapunon igsoon. Dalay ko og mahimaya ang Dios. Hallelujah, salamat sa Ginoo igsoon. Hallelujah, niningtak na sa kapunon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Akong ihatag Brother Jolie Boy ang mga pag-ampo. Hallelujah, praise the Lord. Dalay gani kapunon Ginoo, salamat Ginoo nga dungog namo ang mga imong mensahe. Dili malabay nga kawang God nga ikaw Ginoo maghatag og kaalam, dili namo gini kawangon Ginoo kini mga pulong nga among nabatian gini itisok namo kini Ginoo sa among lipatan ug among mga kasing-kasing God. Salamat Ginoo nga ikaw nagaplastar. Salamat Ginoo ikaw nagadihog sa matag usa ka namo sa malabaw na Ginoo kining barangay Lakaridad nga nadungog nila ang pulong sa Ginoo, sa pulong mo Ginoo busagad. Nasaydi ko Ginoo nga kami Ginoo matinudanon kami sa pagpangalaga diha, nagapaabot kami Ginoo sa pagbalik paman kami Ginoo maputi ug malipay kami Ginoo sa diyang mga tubang kami kanimo Ginoo, dili kami kapangurog Ginoo pusagad. Dalaygon ikaw ning kahaponon. Salamat Ginoo ang tanan Ginoo na kadug nila Ginoo sa matag usa kanila Ginoo, dili nila labayon Ginoo nga kawang ko dili Ginoo sila Ginoo nga alagad sila sa dili mo abot ang panahon Ginoo busagad tanan. Dili na mo kini kawangon Ginoo busa Ginoo kining tanan lang ginasali kog lauman ko kini pinaagi lang kanimo ang tanan o pasidunggan o ginabalik ko ang tanan kahimuan sa buhi mo ngalan nga mao si Kristo nga among manluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. Salamat sa atong Ginoo no igsoon. Sa tanan igsoon niya natagaan na mo sa tracks. Kung gusto mo igsoon og Bible study, magawat mo igsoon og mga pagsirig soon bahin sa kaluwasan ay lamog soon kataka igsoon sa pagka